uno sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 48 minutos na kalabay sa alas 4 sa hapon sa uluhang tudling sa itong mga balita. Una sa top story, PBBM, natingala pa sa post sa usay ka pulis nga may pabor matud pa kang former President Rodrigo Duterte. Sa balitang lokal, duha ka mga babayi dakpan sa NBI tungod sa iligal nga pagpamaligya og yuta. Sa balitang nasyonal, Attorney Salvador Medialdea gidala sa hospital dito sa The Hague, Netherlands. Sa balitang international, Russian President Putin misugod sa 30 kaadlaw nga ceasefire nila sa Ukraine. Sa balitang espesyal, binuhing iro, gikaon ang $4,000 nga cash sa iyang agalon. Sa balitang negosyo, DA masaligod sa pagpaubos sa taripa sa banana export sa Japan. Sa itong balitang paugnat sa kusog, EJ Obiena anana sa Dubai aron mo salmot sa mga outdoor competition. Sa showbiz sa balita, Yilma Zabektas bisitahon si Rufa ug mga anak sa nasud. Mga kabombo, ano ang paggatod kaninyo sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Ano kita karon nga Miyerkules, petsa 19 na sa bulan sa Marso tuig 2025. Kami ang inyong mahimong mga tigbalita kini si Bombo Levi de Leon. Ug kini si Bombo Donami Aldiola maayong hapon. O karon detalye na sa atong mga balita. Una sa top story. Insakto lamang nga silutan matud pa ang usa ka pulis nga nahimong usa ka vlogger gumikan sa dili matud pa maayong gipangsulti ni batok ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Reaksyon kini sa Malacañang, human usab nga gikasuhan sa Quezon City Police District si Patrolman Francis Steve Talion Fontillas. Ang naisgutang police vlogger ang gikasuhan sumala pa og inciting to sedition o pagsupak sa Cybercrime Prevention Act gumikan sa iyang partisan post sa social media. Giangkon usab sa Malacañang nga nakaabot kini kang Pangulong Marcos Jr. kini migawas ka mga post sa social media sa usa ka pulis nga nagpadayag sa iyang gibati batok sa gihimong pag-aresto kang ni Pangulong Rodrigo Duterte. Giangkon usab ni Palace Press Officer PCO Undersecretary Claire Castro nga natingala ang Pangulo sa naisgutang mga mikalat sa social media. Bisan na si kinsa matud pang presidente sa nasud ang matingala usab sa gihimo sa naisgutang pulis. Matud sa Press Secretary. Dunay nasupak ang naisgutang pulis sa gihimo niini gumikan na kay aktibo matud pa kini sulod pa sa iyang serbisyo ug gikinahanglang impartial o non-partisan na kini sa iyang posisyon. Gikinahanglan lamang nga patubagon o disiplinahon ang naisgutang pulis. Subay usab kini sa balaod. 51 minutos na kalabay sa alas 4 sa hapon. Detalye sa itong balitang lokal. Balhog usab sa selda sa mga otoridad ang duha ka mga babayi human nga gidakop sa National Bureau of Investigation kun NBI. Human usab nga pinagi sa entrapment operation tungod sumala pa nalambigit sa pagpamaliga og mga raw lots o mga lote. Subay sa report sa mga otoridad gireklamo ang mga dinakpan sa pipila ka mga property owner sa buhatan sa NBI tungod sa gihimong pagpamaliga nga walay pagtugot sa gobyerno busa gikasagayon sa NBI Region 11 ang operasyon. Sumala pa sa NBI Region 11 Director Attorney Archie Albao nasikop ang duha ka mga suspetsado sulod sa compound sa Briza Mall bahada ning syudad sa Davao pasado alas 11 ang takna kagapong adlaw sa sayong kaudtuhon. Dugang pa nga sa nahimong impormasyon sa otoridad na maligya sumala pa ang duha ka mga suspek nga bisan og walay insakto lisensya isip mga real estate brokers o licensed salespersons gikan usab sa Professional Regulation Commission. Sa karon ang mga dinakpan ang anana sa kustudiya sa NBI samtang pasakan kinig mga kaso sama na lamang sa estafa o kasupakan sa Republic Act 9646. Magpahigayon ang Davao Light and Power Corporation na incorporated ko na Davao Light o wala ka oras nga pagkawangtang sa kuryente ugmang adlaw gikan sa alas 12 sa kadlawon hangtod alas 8 sa buntag nga makaapekto sa mga konsumante sa habagatang bahin sa Dakbayan sa Davao. Sumala pa sa DLMPC nga kini ang gikinahanglan aron ma-facilitate ang preventive maintenance sa Headcore Incorporated sa Puan switching station ug ang mga buhat sa linya sa Davao Light sa Binugaw substation. Ang mga apektadong lugar naglakip sa dapit gikan
gikan sa Crossing Carabao Statue, Turil Junction, padulong sa barangay Inawayan na Turil. Lakip na ang Sirawan, Katigan og Binugaw nga mga lugar. Ang Davao Light nagapangayog pasaylo sa Balaw ingon man kasamok nga dala sa mga schedule nga pagkaputol sa kuryente apan maning kamot kini nga maibalik ang serbisyo sa gitudlong oras o masayo pa. Bisan pa niya na adunay posibilidad nga mulapas ang pagbalik sa supply sa kuryente tungod sa mga dili malikayang sitwasyon. Ang kahilawasan ang pangunang prioridad sa kumpanya. Busa ang Davao Light nagpasidahan sa publiko nga mag-amping o magpabilin nga magbinantayon ilabi na sa mga dapit nga adunay buhat sa linya o pagmintinar. Pamalihog na lamang sa DLPC nga sundon ang mga warning signs ilabi na sa mga lugar nga adunay nag-operate nga dagkong ekipo. Sa pikas bahin, bisan pa sa nagbag-o nga natad sa pampolitika ang Davao City Chamber of Commerce and Industry Incorporated kun DCCI ang nagpadayon sa gihapon sa ilang panaad nga magpabilin nga lig-on og maluntaro ng kalihukan sa pagnegosyo. Pasalig usab sa lokal ug international nga mga stakeholders nga magpadayon ang pag-uswag sa rehiyon. Ang maong pahayag migula pumanusab sa desisyon sa gobyerno sa Pilipinas niadtong Marso 11 nga ipadala si kanhi President Rodrigo Duterte nga tunag itugyan sa International Criminal Court kun ICC sa The Hague, Netherlands aron nga ato bangon ang ipasangil nga mga kaso o mga kalapasan batok sa crime against humanity nga misangpot sa mga reaksyon sa mga gasuporta kaniya. Matod sa maong organisasyon sa pangnegosyo, sunod sa 57 katuig ang naiskutang buhatan na nagpabiling pangunang organisasyon sa mga negosyante sa Davao City nga nagpunting sa pagpasiugda sa balaod o paghimo o usa ka mas lig-on nga palibot nga mosuporta usab sa ekonomikanhong paglambo. Sa maabot ang kining Davao City Chamber ang mga padayon sa gihapon sa pagpangita og mga bag-ong mga oportunidad o sa pagpalambo usab sa padayon nga kauswagan sa ekonomiya sa Davao City ug lakip na sa Mindanao ug tibuok Pilipinas. Pinaagi sa padayon nga kolaborasyon o innovation nga mga pamaagi sa negosyo nagtuo ang chamber nga magapadayon sa gihapon ng rehiyon nga usa ka sentro sa komersyo sa Patigayon nga maghatag og malungtarong kalambuan ug kaligon alang kini sa tanang kabahin sa buhatan. Miulbo ang usa ka sunog sa usa ka residential area si Golden Hills sa panakaning syudad sa Davao kaganihang buntag. Subay sa report sa mga otoridad, pasado alas 9 kaganihang buntag nahitabo og maong pagsilaob sa Kapanimalay sa Golden Hills sa barangay Panakaning Dikbayan sa Davao. Gilaton usab nga girespondihan sa mga kabomberuhan ang nasampit nga sunog. Hilabihan usa ang gibating kabalaka sa mga kasilinganan tungod sa maong panghitabo. Sa pagkakaroon na parayon pa ang ginahimong investigasyon sa mga otoridad kabahin sa hinungdan sa nasampit kapag ulbo sa kalayo ingon man ang kinatibukan nga damyo sa struktura. 56 minutos na nakalabay sa alas 4 sa hapon. Detalye kita sa mga balitang nasyonal. Gidala sa usa ka hospital sa The Hague, Netherlands si Attorney Salvador Mindaldea. Gipadayag kini sa mga kaubanan ni ini usab nga posibleng naapektuhan ang kanhi Executive Secretary sa bugnaw nga panahon sa naiskutang lugar. Samtang nagpagawas usab og pamahayag ang embahada sa Pilipinas sa kahimtang ni Attorney Mindaldea nga gidala gayud kini sa The Hague Area Hospital. Nahiabot ang naiskutan sa The Netherlands aron usab nga magsilbing abogado ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga giakusahan ilawom usab sa pagdumala sa International Criminal Court. Gitugyan na sa Malacañang sa Anti-Money Laundering Council kon AMLC ang pagtubag sa freeze order sa mga asset sa mga akusado, partikular na kang Pangulong Rodrigo Duterte nga mahukmang guilty sa kasong crimes against humanity sa higayong pangayuan kini sa International Criminal Court kon ICC. Gipahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro walay si bisan kinsa ang ALMC hinungdan nga mutubag kini sa higayong adunay pangayuon. Sa higayong adunay freeze request sa asset sa ni Pangulo, kini ang tubagon sa AMLC. Dugang pa sa tinubdan nga kung gikinahanglang mahatagan og damyos ang mga naimong biktima sa extrajudicial killings, ila kining himuon isip kabahin sa paghatag og hustisya. Sa Pikasbahin, subli usab nga gipahinumduman ni Philippine National Police kun PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil ang mga kapulisan sa ila usab nga gikinahanglang neutral.
Human ang gipasakano sa og kaso si Patrolman Francis Steve Talion Fontillas sa Quezon City Police District ug QCPD nga nagpagawas sa og reklamo sa social media gumikan matud pa sa pag-aresto kang ni Pangulong Rodrigo Duterte. Dugang pa sa PNP chief ang kapulisan ang usa ka lawas sa law and order o dili plataporma sa pagpagawas og personal o political agenda. Gipasidanan usab niini ang mga kapulisan nga dili palampason ang bisan si Kinja nga mamahimong partisan nga mao ang makaguba sa pasalig usab sa publiko sa mga kapulisan. Kaya duman nga gipasakana og kaso sa QCPD og kasong inciting to sedition og pagsupak usab sa cybercrime law. Kini nga si Patrolman Fontillas human kini nga nagpagawas usab og reklamo gumikan sa pag-aresto kang kanhi Pangulong Duterte. Gipahayag sa International Criminal Court kon ICC nga mamahimo silang muhatag og reparations o damyo sa mga biktima sa krimen sa higayong mapamatud-an nga sad-an ng usa ka akusado. Nailakip sa mga reparations ang paghatag og monetary compensation, rehabilitation o medical support. Ang mga reparations o paghatag og damyos ang mamahimong yatag sa mga biktima nga pausa-usa o usa ka grupo aron masiguro nga mabayaran ang mga biktima. Adunay gahum ang ICC nga i-freeze ang mga kabtangan sa akusado samtang nagpadayon ang pagtaral. Sa higayong nga dili insakto ang mga kabtangan sa akusado sa reparations, adunay espesyal nga pondo ang ICC nga mahimong gamiton aron matabangan ang mga biktima. Nagkahiusa ang mga nasud aron magbarog og trust fund sa mga biktima nga gipondohan gigamit ang voluntary contributions aron matabangan ang pagpatuman sa mga reparations. 59 minutos na kalabay sa 4 sa hapon. Detalye sa itong balitang internasyonal. May sugot na si Russian President Vladimir Putin nga muhunong una sa 30 kaadlaw ang pagpangatake sa iyang nasod ngadto sa Ukraine. Kini ang nahimong resulta sa panagistoryahanay sa telepono tali dalang US President Donald Trump. Gipahayag usab sa White House nga dili atakehon sa Russia ang mga energy infrastructure sa Ukraine sunod sa 30 kaadlaw. Sa maabot nga Marso 20, adunay pagpulihan na usab sa 175 kabaga prisoners of war, kundi 23 tiini ang nasa grabe ng kalisod sa ilang kahimtang. Gipangayo usab ni Putin nga gikinahanglang wala usay paglihok sa mga kasundaluhan sa Ukraine sulod sa 30 kaadlaw nga naisgutang ceasefire. Gumikan usab niini adunay pagpahunong na usab sa mga pagpangatake sa mga barko o giingon man ang pag-agi sa mga lugar susama na lamang sa Black Sea. Nagbahad si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nga ang gihimong tibok gabi nga pagpangatake sa Gaza ang sinugdanan pa lamang sa grabeng pagpangatake. Gipahayag pa niini nga sa musunod nga adlaw mihimo na usab sila sa grabeng pagpangatake sa Gaza. Dugang pa niini na matigdan sa Hamas ang kusog sa Israel sulod sa 24 oras o gipanaad nga sinugdanan pa lamang kini. Gihimo ang naiskutang pagpangatake aron na mapugos ang Hamas nga buhian na ang pang-hostage ni ini. Kainumduman nga sa nakalabay nga 24 oras, mukabat na sa 400 ka mga tao ang nangamatay sa airstrike sa Israel. Panahin pa sa balitang internasyonal, nagkasinabot ang Lebanon ug Syria sa usa-usab ka ceasefire. Human sa duha ka adlaw nga madugong panagsangka sa utlanan nga gikamatay sa 10 ka mga tawo nga gilangkuban sa 3 ka mga sundalong Syrian ug 7 usab sa bahin sa Lebanon kon mga Lebanese fighter. Gipahayag nila ni Defense Ministers Michael Menasa sa Lebanon ug si Murhaf Abu Kasra sa Syria ang naisgutang kasabutan. Dungan na usab sa saad nga magpabilin ang panaglambigit sa ilang intelligence units aron nga malikayan ang susamang mga tensyon. Nahitabo ang panagsangka sa kabugarang bahin sa utlanan human nga napalagpot ang kanhi Syrian leader nga si Bashar al-Assad sa Islamic rebels. Gikabutyag usab nga 52 na nasamdan sa Lebanon samtang giakusahan sa Syria ang Hezbollah nga misulod sa ilang teritoryo ug mipatay sa ilang mga kasundaluhan. Butang gipanghimakak usab sa Hezbollah. 2 minutos na kalabay sa 5 sa hapon. Detalye kita sa balitang espesyal. Gikaon sa usa ka iro sa Pittsburgh, USA ang 400 o 4,000 lang apan US dollar. Katugbang na kini sa 222,000 pesos kwarta sa Pilipinas. Ug ang iyang gikaon nga kwarta sa iyang agalon. Gipahayag ni Clayton og Carrie Law nga nahitabo ang insidente sa dihang gipaayo nila ang ilang kural.
nag-request ang mga mihimo sa koral nga cash ang ibayad ngadto sa mga gapanday. Hinungdan nga siyempre nag-andam usab ang mag-asawa og usa ka envelope nga aduna nay unod didto may 4,000 pesos kung 222,000 pesos sa lapi sa Pilipinas, $4,000 ka na. Gibutyag nga gibutang ang envelope sa may kusina nga bahin. Apan sa dihang pagbalik, nining si Clayton human sa 30 minutos. Agoy, nakita nining giusap-usap naman di ay sa ilang 7 anyos nga Golden Doodle. Ang gingan lang si Cecil. Ang mga kwarta nga giputo sa envelope. Ang himo na lamang sa magtiayon nga mapagawas sa iro ang naputol-putol nga mga kwarta aron nga mapailisan naman po. Kay basi di ay dawaton pa sa bangko. Apan ang makaya lang nga dawaton sa bangko mo kantidad na lamang og 3,500. Uy, na missing ang $500 gumikan kay gikaon sa ilang iro. Samtang sa balitang negosyo, nagpadayag og pagsalig si Department of Agriculture kon DA sa posibleng konsiderasyon sa Japanese government nga i-review ang gipahamtang niining taripa sa banana export sa nasod. Kini humana ginabi ang Philippine delegation sa pagpanguna ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. kaniadtong Marso 10 kauban ang Japan sa State Minister of Agriculture, Forestry and Fisheries Hirofumi Takinami ug Liberal Democratic Party Secretary General and Japan-Philippines Parliamentary Friendship League Chairman Hiroshi Moriyama nga isugyot ang general review ug makasecure sa fair trade environment alang sa Pilipinas taliwala sa nabag-ong global landscape. Masaligon ang DE Secretary nga lantawon sa Japanese government ang tariff concerns sa Pilipinas. Ang mga banana exports sa Pilipinas ang adunay 18% ka taripa gikan sa April 1 hangtod September 30 og 8% sa panahon sa October 1 hangtod March 31 na period ubos sa Japan-Philippines Economic Partnership Agreement kun GPEPA. Nagapabiling top market for banana export sa Pilipinas ang Japan. Bili sa piso batok sa langyaw nga salapi. US dollar 57 pesos and 29 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 36 centavos. Singaporean dollar 43 pesos and 5 centavos. Saudi Arabia Rial 15 pesos and 26 centavos. Samtang sa tuang euro 62 pesos and 52 centavos. Sa atong balitang paugnat sa kusog mga kabombo, magpabili ng pipila ka adlaw sa Dubai si Pinoy Paul Volter E.J. Obiena. Gipayag sa advisor niini o benefactor nga si Jim Lafferty. Ilang planohon pag-ayo ang kining nagkaduol nga mga outdoor season. Sa nakalabayng 7 ka kompetisyon nga gisalmutan sa 29 anyos nga si Obiena sa pagsugod pa lang ning tuiga, wala kini nakakuha sa 5.80 meters. Ang labing ulahin niini nga nakuha nga record kaniadtong gabilabay nga semana sa Mondo Classic nga usa ka indoor event kung diin sa napuno nga misalmot nahimong pang-8 lamang ang naisgutan. Sa mosunod nga dula niini nga mao ang Diamond League nga mahitabo kini sa China nga usa-usab ka outdoor event. Gubikan sa hinay nga indoor performance ni Obiena, gikuha na lamang niini ang pagsalmot og mituto karon sa mga outdoor competition. Sa showbiz balita, walay insaktong petsa apan mismong si Yilmaz Bectas ang nagkumpirma na may abot kini sa nasod. Si Yilmaz mao ang kani Turkish husband ni Rufa Gutierrez o gamay abot kini aron makig-usa kang Rufa ug sa ilang mga anak nga si Lauren ug Vanessa. Wala na nagminyo si Yilmaz sukada nga nagkabulag sila ni Rufa. Boss ang tawag niini kang Rufa o gagi pa si Garbo nga wala pa kuno nakita ni Yilmaz ang babayeng ipuli sa iyaha. Gitinuod ni Yilmaz ang gisaad niini nga mobiyahe kini sa Pilipinas, inay nga si Rufa ang moadto sa Turkey. Samtang gipayag usab sa aktras nga dili kini abri sa ideya nga makipagbalikan ngadto kang Yilmaz. Mga kabombo, magkatong paggatod kaninyo sa Bomba News and Views Afternoon Edition. Adlaw kita karon nga Miyerkules, petsa 19 na sa bulan sa Marso tuig 2025.
Sa makosapa, balikan ta lamang ang ato mga headlines sa top story. Pangulong Marcos Jr. natingala sumala pa sa posa sa kapulis nga mi pabor kang ni Pangulong Rodrigo Duterte. Samtang sa balitang lokal, duha ka mga babayi dakpan sa NBI tungod sa ilegal nga pagpamaligya ug yuta. Balitang National Attorney Salvador Midaldea gidala sa hospital sa The Hague, Netherlands. Sa balitang international, Russian President Putin misugod sa 30 kaadlaw nga ceasefire nila sa Ukraine. Balitang espesyal, binuhing irog ikaon ang $4,000 cash kini sa iyang agalon. Sa balitang negosyo, DA masaligod sa pagpaubos sa taripa sa banana export sa Japan. Sa sports news, EJ Obiena ana sa Dubai aron nga mosalmot sa mga outdoor competition. Sa showbiz balita, Yilma Sabectas bisitawd si Rufa ug mga anak sa nasud. Mga kabombo, kami ang inyong nahimong mga tigbalita. Kini si Bombo Doname Aleviola. Kiniusap si Bombo Levi De Leon para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo!